anya tinaplayam lakay. Manager? Ay na, maya day talakay. Sigurado nga dakkel ti sweldom lakay. Ni, ada ka mo gayam lakay. Kumusta nga iti pa nag-apply mo lakay? Nga, natanggap kan? Nangrugi kan lakay? Agsildo ka na next month din lakay? Ay na po, nag-advance ka ko man lakay. Nag-tikor tayo. Ay na, bakit nag-abroad sa lata? Nag-abroad nga? Tampay ko matag-abroad ka lakay. Ay na, agasim bakit? Ay, nag-apply. Ay, kita in-notes ko, nag-idisap sa pulin. Naka-adumot tayo nga sa pulin da bakit? Agasim, sarakan dati resume. Hang kano mabalinin da dyan, bayodita nga kas dayan. Resume ka no bakit? TOR, diploma, in sito, NBI clearance, barangay clearance, police clearance, nakatadumot nga clearance hindi sa pulindan. To valid ID ka no bakit? PSA birth certificate, drug test. Kasin to sa pulindan pa iti drug test. Dati nga panagrurupa, mukhang adik. Is number, PhilHealth number, pag-ibig number, ting number. Pagka dito pa sa pulindan dati plate number, bakit? Documentary stamp, sidula, medical certificate. Kaya sumanda kita nga certificate nga sa pulinda bakay, nakatadaw. Pagka dito pa sa pulinda dati dick certificate. 2 years experience ka na bakay. Kaya sumdata with pleasing personality pa ginaw. Sa bagay awan ti problema dito bakay, mo mga gwapo ka. With good communication skills pa ka no bakay. Ay na, amam ti may sapay nga sa pulinda. Computer skills ka na. Kasi pula na dapat di computer skills na. Ay na, dapat ada ka no ti bakar na. Bakit? Agasim data. Kina-adaw iti sa pulinda bakit nga requirements. Ay na, aga bro daklatan bakit. Kita man! Nga abroad nga ibagbagan. Nagaduman day nga birukan da lakay. Isugarot ka ite. Ampay, anya tinaplayam lakay. Manager? Maya day talakay. Sigurado nga dakkel ti sweldom lakay. Ay na, tandaan naman bakit. Manager nga. Tiap applyan bakit para linays di tani kalsada. 450 pesos a day. Isang daw bakit. Pagasan, para linis lang di ta kalsada. The requirements na. Sa nga per bakit. Awan tinamnamak dito Pilipinas. Aga bro daklatan bakit. Lakay! Lakay! Sabay niyutang ko di may sabon nga sweldo na. Ay!